Ito ka kanang mama ka respect. Kanang mama niya? Aminin na usog to kay dugay naman ng kuwapod balo na pud na. Kuan ba murag pila na pud ka tuig bawa ni bana, no? Dugay-dugay na jud kani. Kuan manggod kaning napay gamayng bata ba niya. Ay nalang malalayan ba? Mo sa mga sita ka. Di daan ka lang. Anak ko'y pagtanaw jud ang mama guys. Pero sige pa ni gusto magninyo usap. Bata pa din napit buro ka ba? Ha? Bata pa na. Saka ni sa mga 30 guro. Sika pa man kayo. 30 o 40. Kay Ana jud. Grace bata pa man. Ang ako alang ba nga matabangan ako siya ba kay kada kuan ako murag kulang gid siya partner, asawa, bana, unsa ba. Mo nang sa paniid mo sa may mayo, ipadayon ko ni o balik na lang ko sa akin kay ani Adayon to na kay. Paminaw ko na bayhan na mubuor kay standard na. Mubog standard. Capacity ya niya ba nasa ubos ka? Mubuor kayo. Dali sa kuan pa lang. Dali king kukunin na. Tagalog pa lang. Ayaw judge la. Kaya bata ka ilaan sa kuan ani. Mayo ra ba ning kuan? Hinagdanon kayo niya manggihatagon pa yun. Di ka magbahay ng bayan na ang kuan lang ani kung unsa na to ni pagkuan. Makauos siya ba? Grace, unsa man ka tinuod ni nga? Naman rin naibog sa kuha. Unyog naibog ko ato. Sugot ka nga magminyo kog usab. Ma, sabihin na ko ayaw na lang kay adungagan ra imong problema ana. Pero o gusto nimo, di man ko kabuot nimo, imo man ang kagustuhan. Support ra pud ko nimo. Aw. Kabalo man kang mama nimo nga, di man gyud ko magpalugi. Aw, og goods lang gud na nga. Tao nga kung dili pwede to magminyog balik. Yeah, ma. Ug maminyo ka usab, nya mo balik tas papa unsa na lang. Ah, wa na ko'y panahon na ng ina na nga tao. No na, nanagko na lang mo. Gagmay pa mo gibiyaan mo, muli ra sa unang gubog. Nya karon nga dagko na mo magpakita sa gotro. Happy siya. Ina ko niya oy. Mayra jud ay wa mo nagpakasal dayon ma. Kay kung nagpakasal pa mo, magantos jud ka ma. Yan. Lahos unta ko ba sa man? Ay, Good, ha? ako bahalag intro. Bani lang ko. Ay lang gud kuan, magtinarong lang gud ta kay namtay katuyuan ning bayhanan. Mama, mama. Wa nagpalibak ma oh. Hi Ash. Hi Grace. Ay, hi pod. Asa mo? Kama. Oy. Ay, maray mayong hapon. Si pare ba na gulingkod ko sa mong balkon. Idala ko niya kay laglag diri lagi daw kay mingaw kayo basin napon ni katuyuan si mo karon. Mingaw kay balay ba nakauna-una ko. Asay mayog mulaag na lang ko diri sa inyo ha. Timingan pod namo ba? Unsay? Duha ra mo dire? Ay. Sukad nga gibiyaan mi atong lalaki nga walay ayo. Duha na lang mi. Ikatulo ng gamayng bata. Tao mare, nakabantay ito sa asawa ni mo sauna. Di ba itong layo nagbatasan ko? Di ba ito makaog iro itong batasan na to? Pero kung niya kumparis dudong na ko nga, maayo kayong tao, butan, masaligan sa tanan, o labaw sa tanan, unahaw yun ang pamilya o mga anak. O asa pa ka, di rin nata. Kaya abi pa lang ni Asli anak, gijaming na to. Tinood, maguna pa rin kay ako mismo nakakita sa imong kagalingon. Bisan pagtilaod na, pero ay pag-ingana kay kaingon na siya, grabe, ang bugiro po kayo. Pero sa tinood lang kung saligan, ang itag babae, ganong, oy, mabae, magmahay, oy. Ngani, no? Nilaging sobra rapod kay takabutan, kita na lang mo'y kuan, abusaran. Daghan na kayong babae, ba nga niagi sa akong kamot. Wa yun ko, kasulay og buhi. Sila ragi mo buhi, kay ambot nga ano po, oy, di magod ba kontinto, nakatunong yung kog mga kuan ba. Ano, mga pasakit nga mga babae, pare. Sulay po na pare. Makatulong tagparehang asli, ani nga. Ang Ganang tanong, di. Nawara gud siya na lang man gani gibiyaan tungod sa iyahang pagkakuan. Pero ako di man pugay ko mopugos og mga babae manggod. Ako kanang klaro lang nang magkasinabot. Mao yun lang. Ano good? Si Ashley din mo pare di jo ka magmahay oy. Di lang punta mo kuan kay mo taga siguro sa iyahang gi nauna karon tungod sa mga gibugaton kasing-kasing pero kasi may mga posibilidad diha nga mahitabo. Tinggil man si kuano, mare, tinggil man. Nya ya. Naibog di kang mamaya. Ay, di gud sa ingon anak juday ka nang nalantay gibati gamay ba nga dapat mahibalaan pod. Lain man gud og ato rang taguan dapat makabalo pod siya kay basin tay unyag na pod sa ikabalos nga pagbati. Gibati nga buto-buto na.
Pre, piti rin pre. Pre, kana inyong gipangistoryahan ra pre. Kabalo naman ko ana, pero nakita man ako. Na ako'y kasiguruhan sa imo ha. Pare, kaya na mo panudungog. Tinuda na lang ninyo para makadadamta mo nindot nga kinabuhi sa inyo ba. Nagkauban mo pare dudong nga. Hapsay, kalinaw, gugmaay, gabi na. Love you. Kaya Dodong, ako stricta minigay ko ka mama, pero kung imo lang man tinudon si mama, may problema na. Bunal! Kana imong gingon Grace. I-times to pa na sa labing tinuod. Kaya ako lahi ko, direct to the point ko kay mo ingon kog mauni, mauna ni. Gani na. Pare. So tayan na lang tika sa tinuod. Ako wala ko atik-atik. Kung ikaw akong maasawa, paningkamutan ako nga mahimo kang mura pagdalaga. Unsa himuog dalaga? Nga dalaga pa mangyud ko. Ya, labukin na nas mama para mapuyo ba? Ay, musyapol man pud ko. Oh. But pasabot ni mo as nga pwede na nato butangan og bulang ang ato ang tag sa kasing-kasing. Paring Dodong, balik lang ugma bi para magkaistorya ta og tarong. Kay karong gabi una, ako sang huna-hunaon. Sige, kay banglaba papugos akong korbata og pajama. Kana jud para makadama.